Aksyon Balita! Plano karon ang lalawigan nga mudugang og scholarship ni nga tuiga aron daghan ang mga estudyante o tinun-an nga matabangan sa provincial government sa probinsya sa Negros Oriental. Sa niagi nga adlaw gibutyag ni Negros Oriental Vice Governor Guido Reyes nga dakong importante ang edukasyon sa kabataan tungod kay mao man kini ang ilang gabay aron makatrabaho og insaktong trabaho. Gidayeg usab sa Vice Gobernador Guido Reyes nga ang scholarship sa dakbayan sa Gihulngan nga maayo kini sa pagpaangay og pagdumala gani adunay midadwar nga medical doctor sa ilang dakbayan nga nagtungha dito sa Cebu. Matud usab ni Vice Gobernador Reyes nga dako ang iyang kalipay nga adunay unyay doktor nga produkto sa dakbayas Gihulngan kinsa mo trabaho sa nakaraiya nga lugar. Aksyon Balita! Depende man guna tanaw maguna nila ang population o pila ka doktor ang kinahanglan, pila ka nurse po ang kinahanglan. Ilan ba siya na ang population? You cannot more than basta imong muha ay kagdagan na imong population gamay man. Na sila murag bracket. Na sila bracket. O ginana kadaghan ng tao, inana po kadaghan na ang doktor. Muna ang kuha na to, muna ang naman tayo mga health center sa bukid, tapos tayo provincial hospital, no, na kahit na po itong private hospital. Pero as long we have the budget para sa imong lungsod o sa imong LGU, daghan kayong nurse na to ro na manarbaho. Kayong uban galing, ga-private naman sila. Private clinic naman yung uban. Pero na enough budget ang atong government, pwede na ito na sila hayron. Ang ilang pong fieldo na panpod, enough po sa ilang kurso, sa ilang profesyon.